Hulat-hulat sa jumi ani Torque nga makuha na mo kuan ba kanang kanang muwala ang ulan. Klaro ko no? Yo, what's up, Super Fam? It's me again, Super Migo Boy, and welcome back to my YouTube channel. And this video is nahitabo jud nga naulanan man imong pasignal dire kaban si Torque. Now na masilong man ning gamay nga kuan, gamay nga lagkaw, so wala po ni mga horror. Dagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayaning mag-isa. Kung dalawa man kayo, baka puro sigaw lang yung gagawin ninyo. Ano eh? Wala Super Fam. Wala problema kay gamay ra man kay wala ni mga balbal ani. So, mura na siya Super Fam eh, mga bully dire, mga galampon siya ang katong flagsing bully. Ya, mura na siya ang kuan. Mura na ang palibot o gamay ra tayo ni. The speaker ko ba? Dayon. Kuan, mura na gamay kuan siya kayo. Mura na siya ang palibot aning gamay nga kuan kanang payag. Payag nagkaw ya ang amo ang kasignalan Super Fam tura ato tara diha dapita dayon kuan lang na ulanan man sa aming Torque ulanan na nagyo may saon na gini pangulian ni ron ulan na pa jud ayo ya dani siya dool ubos-ubos sa pulis ang pasignalanan ba dool ra pulis niya among balay ito pa dito layo pa gid siya. So hulat-hulat sa jumi ani Torque nga makuha na mo kuan ba kanang kanang muwala ang ulan kay basa na among mga gadgets nga taon lang din na pug kumakapadayon ang vlog kung mabasa ang mong cellphone. So ay kuan gapadulong din amo ni siningan di ay mo po ni member gyapon ni siya sa mga pasignalan ng mundo. Asa na kapag ulan dahil? So, mura siya Super Fam kay kuan kanang ni wala na ang ulan mo uli na me. Kauban mo silingan. And karing kukoy bata kay mo signal among balay di mo nang mari jud ring buntod. So mura siya Super Fam, bye bye. 2 minutes.